Hello guys, kumusta? Ta karong gabi una hinaot anya kita karon sa mayong panglawas kanunay ug malipayon kita uban sa atong mga mahal sa kinabuhi. So karon ako na sa kamong dalitan sa akong mga sinulat bahin sa ang butang ug nadaot atong ayuhon. Mga igsuon, ang butang nga daot sama sa mga sakyanan, appliances, payong, ref o uban pa, kini ayuhon sa mga teknisyan, di ba? Aron pa sila inyong mapuslan. Ang pangutana, unsa may buot ipasabot niini og dili ayuhon og pasagdan og dili na kini nato mapuslan. Ang pangutana, unsaon sa pag-ayo? Pinaagi ba sa daot na imong tiwasan pagtangtangon ang mga unya tunog-tunuban? Dili, kundili imo kining ayuhon pinaagi sa imong mga pag-antos o pag-amping o pangitaon ang daot nga pisa o kini pulihan sa maayo. Ug unya dunay taya pintalan aron mapatsada kini pagbalik tan-aw ug mura na ug bago. Amen. So ang pangutana, unsa may buot ipasabot niini sa kinabuhi sa tao ug sa kinabuhi sa Espiritu Santo. Maigsuon ang buot ng ipasabot mao ang mga kinaiya kuning kalibutan. Ang buot ng ipasabot sa butang nga nadaot o kinahanglan nga ayuhon mao ang matag kinaiya sa tao. Ang atong mga kasaypanan, ang matag bata o tao nga nasayop o kay samara sila sa inyong kasaypanan. Ang matag bata o tao nga nasayop, ayaw sila kasabi o kaha latusa koy kay samara sila inyong gitiwasan o sa pagdaot. Hinunua sila ayuha pinaagi sa pagpakita mo kaniya sa maayong buot. Mao kini mga igsuon, og di man sila mabuutan samara sa mga TV imong pasagdan og kahatiwasan sila dili nimo mapuslan. Sama sa bata nga nasayop, siya imong gibunal-bunalan, gisingka-singkahan ug gihukman, gikasukan. Duble ang kadaot nga imong gibuhat ngadto kaniya igsoon og kini usa ka dakong sayop sa tibuok mong kinabuhi. Ug sa sunod, ayaw kana ninyo og buhata. Hinunua sila masayop inyo sa inyong pagtuo. May sila og sultihi sa kwarto nga kamurang duha og walay laing tao ang makadungog. Pahinumdumi sa mga maayong buhat. Hinumdumi, ipaubos ang inyong mga tingog og ayaw og ipataas aron sila daling makasabot. Mao kining mga igsuon ang pag-ayo sa butang nga nadaot. Kay anaa diri ang pagrespeto sa imong pagkatao. Hinumdumi ang imong unsa imong gitanom, mausab ang inyong pag-aanihon. Kay ikaw nagrespeto kaniya, magrespeto sabi siya diha kanimo. Mao kini ang pulong sa Ginoo. O dinhi na lang kukutob og daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi. Hangtod sa sunod kini gayon, ining inyong ubos nga igsoon si Aldarica Barbas.